Kani yung mga option nimo. Pagpili na kanilang araw. Mag-link test gani ka ari ra kas option. Ni options. Enter nimo. Mo ni na link test. Link test. Enter na sa nimo. Ang working. Pag pinili din mo ning activate, mauna na. Gana. I-enter nimo. Oo, kaning activate enter na. Yang wat ng mga 5 minutes wat ra ka. Yang mo print na gani, manahuman na. Basta mo print na siya, humana na siya, link test finish. Escape ra na nimo. Skip ra ka. Skip ra balik sa normal. Nya napoy laing kuan style. Ani. Pinduton nimong kuan alt. Nya kung unsa nga letter ang nay color ba? Oh. Alt O. Kuan options. Mao sad link test. Enter. Nya activate mga 5 minutes na sad. Nya mo print na nga din siya. Skip. Mao ra na siya.